Kay sukad kagahapon mga kabombo, wala may giulan ang ni mga orasa, ilabi na diri sa sentro nga bahin sa syudad. Og dita maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa tuwang mga balita, kay gi-assume na gyud mga kabombo ni Barangay Gusa Kapitan Marlo Tabak ang pagsilbi nga presidente sa Liga ng mga Barangay dinhi sa amo sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. No? Epektibo niadtong adlaw nga Lunes. Kiniuman siya nakapanumpa ka Barangay 18 Kapitan Ray Rivera aron nga hulipan si kaning ABC President o karon ang amo ng City Councilor Alam Lim, mga kabombo. Niingon si Kapitan Tabak nga gipadala na niini ang notice sa nagkadaiyang hingtungdang ahensya sa gobyerno aron mo paibalo sa iyang pagsunod sa balaod kabahin sa mga kalihukan sa kabarangayan sa Dakbayan. Og dugang ni Tabak nga maghulat na lang usab kini sa Certificate of Confirmation gikan sa ilang nasudnong liga o kini National Liga sa kapitanes aron ipakita sa buhatan nila ni City Mayor Clarix Oy o Vice Mayor Bibot Rodriguez o mismo sa ABC Cagayan de Oro chapter. O kini mga kabombo isayra nato nga ako ning na paabot diyan ninyo nga giawayan ni ang posisyon karon sa kining among liga ng mga barangay tungod kay ang among president nga si Alam Lim iya namang bakantihon ang posisyon sa president kay nahimo naman siya nga city councilor, kagawad naman siya karon sa syudad, so bakante na iyang posisyon. So karon ang vice president kay kiniman si Gusa Kapitan Marlo Tabak nya adunay 64 ka mga kapitan, gusto siya nga tangtangon. Nga tungod lang sa ilang rason nga kadtong loss of trust and confidence. Unya karon kay wala may nakita nga legal basis sa liga or national liga ng mga barangay. Ang hinungdan mga kabombo na nagkapanumpag sa atong adlaw nga Lunes. Apan kini wala pa ni gi-recognize karon sa mga kapitan nga mipirma, nagpetisyon nga langkaton sa pagka Vice President mga kabombo hangtod nga dili nila madawat ang kining Certificate of Confirmation. Apan ilang girespeto ang gihimo ni Kapitan Tabak nga nanumpa pagka-presidente niadtong adlaw nga Lunes aron nga mahuptan ang presidente nga posisyon sa Liga ng mga Barangay dinhi sa Cagayan de Oro chapter. Mao kanang pagpabarog sa hugna sa atong mga balita, pabarog tay kanang hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Levi De Leon. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe, Bombo Radio Philippines Mindanao area, may buntag usab ka natong tanan. Una sa lakat sa panahon namo dinhi sa Dakbayan sa Davao, kalmado ang among palibot. Wala indikasyon nga bundakan kaming pag-ulan karong adlaw. Mga balita na hagdaw dinhi sa mua usab nga rehiyon, no, dinhi sa Bombo Radio Davao. Formal lang nanumpa sa opisyal, no, lingkod nga bag-ong kinig acting City Vice Mayor dinhi, si Rodrigo Rigo Duterte II, no, atol sa pag-abli sa ilang unang regular session kagahapon adlaw, Hulyo 1. Gawa sa iyang pagkakonsehal manggod, no, nga nag-una, no, numero 1 nga konsyal nga napili bisag i-combine pa ang kinatibuk ang boto sa 1st, 2nd ug 3rd district siya gyapon ang nag-una diha in terms of votes. Gitudlo usab siya kinilaging acting vice mayor, so siya na ang mag-preside every by session. Ug ang iyang paglingkod usab sa naiskutang nga posisyon kabahin sa temporaryo una nga lakang sa lokal nga pagamanan, gumikan usab kay wala man god, no, nakalingkod sa iyang pangatungdanan si former President Rodrigo Duterte nga kasamtangang tuwa sa The Hague, Netherlands,
So nabakante ang iya usab nga posisyon isip pagka-mayor. So ang nag-acting city vice mayor si Baste Duterte. Unya nabakante ni Baste Duterte ang iyang posisyon isip vice mayor elect diri sa Dakbayan sa Davao. So ang numero unong kini ni ang councilor no nga mao si Rodrigo Rigo Duterte II maopoy naglingkod isip acting vice mayor og epektibo na kagapon ang iya usab nga role no nga nag-chair dira usab no na imong presiding sa ilang unang sesyon kagahapon diri usab sa amuang Dakbayan. Dugang pas mga balita na hagdaw diri sa amuang usab nga palibot no kining gipagawas nga writ of kalikasan karon no sa Korte Suprema nga kung asa medyo gikadismaya ni sa pipila ka mga Davaoenyo gumikan sumala palagi kay naplastada na unta no ang proyekto pero karon ang na-question na. Kaya namduman nga nagpagawas ang Korte Suprema og writ of kalikasan kabahin kini sa gibutyag nga daw kontrobersyal no nga Samal Island Davao City Connector Project. Mamatod pa ni Attorney Camille Ting kagapon kining tingpamaba lagi sa Korte Suprema nga nagmando na ang mga maestrado ngadto sa mga responsable sa mga proyekto nga motubag pinaagi usab sa usa ka verified return sunod lamang sa napulo ka mga adlaw human nga madawat nila kining writ of kalikasan. So ang gitudlo dinhi nga mga proponents nga kinahanglan na motubag usab okay kining Department of Public Works and Highways o DPWH, Department of Environment and Natural Resources, ang Samal Island Protected Landscape ug Seascape Protected Area Management Board, lakip usab ang China Road and Bridge Corporation nga mo'y kontraktor. No? Gi-question manggod kining konstruksyon sumala pa sa 23 billion pesos worth of project no kining Davao City Samal Connector nga mauntay paagi aron nga ang gikan sa Davao City kung mobiyahe paingon dito sa Samal di na kinahanglan pa nga muroro, mo barge o magbagkang di motor moagi na lang diri sa kining tulay o kining connector unta no pero karon kay gi-question man wala man pa nagbutyag kining Korte Suprema dinhi nga hunongon na gyud totally no patubagon sa kining mga proponents o nausab maghatag og gabaga judgment. Nagresulta man gud sumala pa kining naisgutang proyekto nga nakadamage sa mga corals, mga paradise reef diri sa muang kini ang rehiyon sa Davao, no? So dunay nag-contest ani og gipatulan karon sa Korte Suprema pinagi sa pag-issue og writ of kalikasan. Bombo Radio Philippines Mindanao Area mao kanang pagpabarog sa ikaduhang hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Pabarogon ta ang ikatulo diha sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Levi de Leon, Bombo Radio Philippines Mindanao Area mayong buntag kanatong tanan lakat sa panahon diri karon sa among Dakbayan mapanganor na mo kawanangan ning buntaga pero wala man mi nakasinati og mga pag-ulan sukad kagahapon. Sa ikatulong hugla sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, giklaro ni Shandy Liedo Pistanyo ang among City Administrator ni among Dakbayan nga gibasa performance nga wala makapasar ang wala makarinyo ang 50 ka mga job order workers sa among City Hall. Kay matud sa opisyal ang mga job order nga nagtrabaho og tarong ug aduna rekomendasyon gikan sa ilang department head ang girenew sa ilang trabaho. Gani gibotay ni Pistanyo nga dili basta-basta lang nga motanggal og job order si Mayor Lorly Pacquiao inay iyang nakita nga dili na epektibo sa trabaho. Sa pamahayag sa opisyal nga dili tungod sa issue nga loyalty ang wala na pag-renew sa 50 ka mga job order. Apan sumala pa nga bisag kinsa nga mayor ang dili na mamahimong komportable magtrabaho kung wala nay salig ngadto sa mga empleyado. So inuman niya atol sa flag raising niya itong Lunes gibutag sa mayor nga padayon ng trabaho sa mga job order employee nga nagtinarong sa pagserbisyo sa katawhan. Matud pa niya nga wala sila kabalak-an basta nagsunod lang sa mando o adunay mayong performance sa pagtrabaho. Kay kung si Mayor Lorly Pacquiao pa ningon siya nga di siya gusto nga makita og empleyado nga maglaag-laag sa oras sa ting trabaho. Dili siya gusto nga
asa ga pangabot magpabugnaw sa mga mall, asa ga pangabot nga mga barangay, asa ga pangabot nga mga munisipyo nga magsuroy-suroy. Bawal gani mo tambay sa kantin, bawal gani mo tambay sa likod anang sityon makigistorya, chismis, bawal pod maglingkod-lingkod sa bisag asa nga mga opisina sa gobyerno. Sa kasamtangan, more than 4,000 ka mga job order ang nakaroon sa among lokal nga gobyerno. So nayoban wala girinyo gipang tanggal tungod kay dili na kumbinsido ang among mayor sa ilang gipakita nga performance. Panawagan ni Mayor Pacquiao ngadto sa mga trabahante sa among lokal nga gobyerno nga motrabaho og tarong tungod kay kung makita kung sa katawan niya maglaag-laag murag ikaulaw nila sa mga taxpayers, isip sila mga public servant o mga role model sa mata sa katawhan. Bombo Radio Philippines Mindanao area, mo rin katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ipasa tayo ika-upat dito sa Bombo Radio, Botuan, pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bong Loyal sa Bombo Radio Johnson. Kamong lakas panahon dari Brag Payas, Butuan kan mga rasa, hinahinay na guliot ang bilis siyo ni Aring Adlaw. Detalye na sa ikapat na hugnas, balitas, Bombo Reports, Mindanao Connection. Inaot karon ang sakop sa persons with disability kon PWDs ning among siyudad sa Butuan nga protektahan sila sa bagong liderato ning among siyudad. Sama na lamang kanila nga dunay mga apan sa lawas gikan sa mga pagpanamas-tamas sa mga tao nga mapanamas-tamason og kamot. Kinuman usab nga dunay nahitabo nga pagpamusil patay sa usa ka person with disability. Yadtong nakalabay nga semana kansa ang suspect. Wa pa matino karong panahon na didapita sa may barangay Ongyo ning among siyudad sa Butuan. Mapa ni Richie Rabilo, presidente sa federasyon. Ugot nga gikondina sa ilang sektor ang nasangpit nga pahingtabo. Ug dugang paninig panawagan nga kinahanglan gyud matud pa nga accessible alang sa mga persons with disability ang serbisyos kagamanan na. Ilabi na ang proteksyon sa kapulisan kung gikinahanglan. Wagan usab ini ngadtos mga miyembro sa persons with disability nga kinahanglan usab likayan ang mga sitwasyon nga maga-trigger sa matag usa og likayan usab ang pagsalig sa pagsalig nga nakasandig sa ilang grupo ang balaod nga pabor kanila. Tambang nila nga nalamang nini ngadtos dunay mga apan sa lawas nga ugaling dunay mga mangbuli kanila, ipaabot na lamang kinis kagamanan tungod kay aduna may bugti nga sa laod ang sikinsang mga individual nga magpaygayon sa pagpanamas-tamas ngadto kanila aron sa ingon nga magkabot ang justisya malikayan ang susamang insidente. Una po Radio Mindanao ang ikapat nga hugnas balita Bombo Reports Mindanao Connection. Ang ikalima atong pamarugon gikan Delpitas Bombo Radio Coronadal pinagi sa ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may muntag kanatong tanan. Takaos panyempo ni Dakbayan sa Coronadal karumuntag sang Miyerkules, pisado sa bulan sang Hulyo 2025, hawa na mo ang kawanangan o walay mga pag-ulan, in-experiencean sa muang Dakbayan. Pamarog na sa ikalimahug na sa mga balita alang sa atong Bombo Reports Mindanao Connection, gipasakatan na sa kaso ang usa ka padre Emilia human nga gigulgulan ang kagalingon sining amisis sa barangay San Jose, San Miguel, Norala, South Cotabato. Giila ang biktima nga si alias Pe, 36 years old. Samtang suspect mo si alias Larry, nga 42 years old. Lansay mga lumulupyo sa maong lugar. Sumala kang barangay Kapitan Ryan Hanuto sa barangay San Miguel, Norala. Umikan ang suspect sa pagpanguling o kining charcoal pit. Apan, naglalis sa iyang asawa bangod sumala pa sa selos. Samtang naga-alungag si Pe, kalit raman mikuha sa lagaraw daw si Larry o kalit raman gigulgol ang liog sa iyahang pinalangga nga asawa. Human napatay ang asawa,
ginhana nga utason ni Larry ang iyang kaugalingon nga kabuhi sa pagsulay pod gulgol sa iyahang liog og nasapwan sa otoridad nga buhi. Sa malaing palad, wala makaluwas sipe og ang masubo pa mga kabombo is dunay lapsag, dunay baby sa iyang taguangkan. Natruma pod ang 7 ka tuig nga bata sa biktima ug suspect kay siya hinuon na nakakit-an sa makangilidlis nga krimen nga ginhimo sa iyang pinalangga nga amay. So karon gipahayag pod ni Kapitan Nanuto nga kun dunay panaglalis mag-asawa, mas maayong istoryahan sa kalmado nga butang og di pa magabot sa punto nga magginulgularan og liog kay ina o sa krimen nga punishable sa atong kasuguan. Mao kana ni post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Coronadal. Atong palabyog ang koneksyon sa Bombo Malay-Balay Bukidnon. Pinagi kang Bombo Dani Kabag. Daghang salamat Bombo Radyo Coronadal og Bombo Donald Pitogo. Ang lakat diri sa panahon karon kay medyo nakita na gyud si Haring Adlaw, no? Mao kana no ang lakat sa mong panahon makuan kay lagi diri kita kay pagbarog na sa ikaunom ug ulahing hugna sa mga balita nga among nahipos diri karon sa among dakbayan kay gumikan samaran ang usa ka sundalo human sa 20 minutong enkwentro batok sa gituang grupo sa NPA sa Kabukiran diri kini gayon sa may barangay Busdi, Malay-Balay City samtang wala pa nakumpirma kung adunay casualty sa Pikas grupo. Naitabo ang enkwentro tali na kini sa mga NPA sa 8th Infantry Battalion Ilawom sa 4th Infantry Division sa Philippine Army o gibanabana nga napulo ka miyembro sa NPA ang gituang sakop sa Regional Centro de Gravidad. Mao kana no kay diripod sa kompa kaamong panagsangka nahitabo kini ni adtong kapin alas 7 sa buntag niadtong miaging adlaw ang panagsangka nahitabo sa hilit nga bahin sa nasgutang dapit nga giulagway nga usa sa mga lugar nga namonitor sa kasundaluhan tungod sa presensya sa armadong nga grupo. Sa inisyal nga report, napugo sa pagsukol ang mga kasundaluhan human masangit sa presensya sa kaatbang nini nga grupo atol sa ilang operasyon. Sa pagkakaroon wala pa sa gilang taho sa nahilakip gikan sa grupo nga NPA samtang padayon gyapon ang clearing operation sa maong lugar. Gisiguro sab sa militar nga gipangandaman na ang follow-up operation aron kini malikayan ang dugang pang kagubot. Bombo Radyo Philippines sa Mindanao area mao kanang pagbarog sa ikaunom ug ulayng hugna sa balita. Atong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radyo Cagayan de Oro. Pinaagi ni Bombo Pit Gambe. Mga kabombo, yung nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Miyerkules pitsa 2 sa bulan sa Hulyo tig 2025. Inyong nabati sa mga mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Levi de Leon, gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, o gikan sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, Bombo Giromar Balatero, o gikan sa Bombo Coronadal, Bombo Donald Pitogo nanukad, gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo!